Ikaduhang adlaw sa voters registration sa COMELEC sa Dakbayan sa Subo gidagsa gihapon sa mga tawo. Aniya ang report. Wanay sapayan sa mga tao ang kahadlok sa hulga sa virus basta makaparehistro lang. Hinuon nagsulob sila og face mask o aduna usay face shield. Ang senior citizen nga si Fe Go nakaginhawa na human natapos ang iyahang pagparehistro. Gikan siya sa laing dapit og mibalhin sa Dakbayan sa Sugbo maong nagparehistro siya. Kapag pagbuktan nimo, transfer man ko diri sir. Transfer man ko diri sa Maasin, sa Leyte. First time ako diri sa Ohilio. Anayaw sa kabutante may balik sa COMELEC aron pagkumpleto siyahang pagparehistro. Nagpa-appointment siyang daan sa online alang sa schedule karong adlaw. Gapon yan, narimi, paulikon, may karoon kitsados. Okay na, dili pa hasol? Dili. Giklaro ni Atty. Marchel Sarno, ang election officer sa Cebu City North District, nga gikinahanglang ipaagi sa online ang appointment aron makontrol ang gidaghanon sa mga tao nga moanha silang buhatan. I-train na mo sila na ang mga tao na kinahanglan mag-appointment kay kining among gibuhat dili lang ni kaayuhan sa mga kundi kaayuhan po nila. Samtang wa pa nadawat nga mando ang Cebu City COMELEC kabahin sa posibilidad nga iuswag sa sayong bahin sunod tuig ang pagparehistro. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.